Bitaw una ko ninyo madam, kay gato sa kusakuan. Hoy madam, sa ari sa ko dani. Lagi. Guys, diyan ako diri sa Balingwan. Nya diretso ta karon sa Palawan kay ato nakuhaon ang atong na prenda Ginoo ko mga manang. Mula gitong si Sherwin, ako gibilinan sa 1,000. Ambot lang ug unsaon to niya ang kwarta. Bahala na siya. Nya. Hi, si Popoy guys. Nya dili nato tanan karon makuha ang atong prenda. Kay murag something na short sa budget. Nya bayaran na lang pud sa nako ang mga interest. Kay ang tanan nag-interest na tanan. Kay dato mga niaging simana wa man ako na renew. So karon atong i-renew ang interest. Brown out gihapon diri sa Balingwan. Nya dito sa bukid wala pa gihapon nagbalik ang kuryente. So karon nagbaklay-baklay ta paingon sa Palawan. Hi. Nay mga followers nga smile sa tua. Kusog hangin gihapon ari guys. Dili. Kusog ang hangin. Na siya dalan daw kani ako sa irin nyo dam irin nyo may kulang na budget. Balik na ang kuryente. Okay, nanay kuryente guys. Wala ay. Ha? Sa lukat o green yun, ani siya tanan nga total. Sige. Wala. Abi mo tuwas na Dutch. Sige lang. Sige lang. Ako sa ributan rin naman. Sige. Tananda. Sabi ka ganyan sa saya. Kaya ang lady. Ayaw. Sabi mo, pinapin siya. Ako sa layo. Ayaw. Salamat so much. Hi, Mi. Di ako diri sa akong ukay-ukayan. Sa ako ukay-ukayan. Nag-absent tayo mong mga kuan, alalay. Nangabilar di ay. So karon guys, nakuha na jud nako. Haya. Nakuha na jud nako karon guys ang akong duha ka
kuan alahas do ka alahas charot. Bitaw kani akong nakuha mao ni ang akong gi-purchase ni Agi. Dili mauni nga sing-sing ang katong gi suot-suot nako. Mao ni akong gi-purchase kay giganahan ko. Ang kaning isa pantier ni siya daw, ang isa pendant. Kay datong ni Agi lagi pagtan-aw na ako sa kuan Palawan naamay alahas nga naka-display. Ako sa gikuha ang pendant nga isa kay giganahan ko. Makita ra ninyo guys sa akong mga vlogs. And then ang kaning isa pantier ni siya. Oh, di ba? Sing-sing nga pantier. Match kaayo siya kay ngano ang akong kuan pendant pantier. So naa na pud ko sing-sing na pantier. Karon magpalit ko sa akong sunscreen para sa akong naong. Hi. Ya karon guys, lakaw ta paingon dito sa ilahan ni Madam kay dito ko magpalit sa katong akong palitanan sa akong beauty products. Oh. Duty si Ate Eva. Dili na ako magpalitan sa akong sunscreen kaya ngano ang akong gigamit nga beauty products, Ma Florence Skin Essentials, wala pa man sila sunscreen. So need na to nga butang og sunscreen. Hi Madam. Need na to nga mubutang og sunscreen kay basig masunog ang atong face. Ay, kagwapa ba kayo bukad-bukad palitis ako sa kwan di kutub di. Ha? Maya. Pamay ako sudan dito. Oh. Nako tamban mo. Hi Dam. Ano ba kay ligo? Highly. Para ko adi sunscreen as usual. Si Brilliante. Oh, kay ngano ga hiyang man ko dani guys, mao nang kani ang Siksi kay ako. kakaroon mang. Asis. Grabe sa basta. Nagduster-duster ka nga hangin o makayo. Inana. Hoy, nag-shirt pan ko. Maana na di ako. Ba kay ngayon? Ha, ingani. Mo ba? Angan ko ingani? Oo, labi nagkana. Oh, no. Hi baby, ala buyag kaayo guys. Buyag kaya mong baby oh, nagkaw na siya. Ano lang ginadam? Ilagay na siya, madams. Kuha lang sa imo, discounted 300 na lang. Wow, hala always. Nakakuha mo. Uli. Mag-vlog ka perme. Ikuha di mo dire na mo palit. Oh, diri ra palit guys. Ngano diri sa Balingwan si Madam Radani ang naay beauty products, di ba? Daghan mapilian diri guys, daghan mapilian diri, pero wala pa kay kuan Ma Florence. Huwag ka na imong gina-promo. May akong ginagamit karon dam. Murag Ay mo da. hayag ang akong pananaw. Uy, effective siya, promise. Na serum, na eye lotion. Kasing ganahan ka, mag-wholesaler ka, naasa. Naraman sila sa Balingasag. Ah, baling sa ilang outlet. Oh. Isa ka set na gina siya or individual? Na-eye set niya dam, pero naasa individual. Ala guys, naka-discount ko ani. Wala pa man good sila kuan Or kana ang. promotion pa gid na siya. Dili pa rin aning brilliant ba nga seller gid. Oh, daw ang brilliant baya kay ang artista biya ang ilahang kuan daw ni. Ang imo lang is ilang kay ka sa job siguro. Oh, dili ko sa Rejo Karon Piniting. kay ka nang busy doon. Ah, kana ah. Oh, basing ganahan sad ka. Pwede man sabi mo na siya i-recommend. Ay, search lang nako. O i-search dam daw. Ikaw na din bahala magkuan. Naman sila sa TikTok, Ma Florence Skin Essentials, dayon sa Facebook po. Ikauna na niya. Ma Florence Skin Essentials. Dali na tulog. Uy, salamat sa discount ha. Thank you po. Thank you. Na, hapit na kuan oh. Hapit na ko ilabay. Kay na na kuan. Ang yan ko ingani. Ayat tong katong pit kaayo, di ba isus magkagpit? Oh, May inan ha. may ingani ra. Dili maglaro imo. Bilbil. Oh, sige. Mag-ingani ko. Ay, Ay, nagkaniya din ni kuan. diya sa taas. Dili da ba yung sir ko kayan? Aw lagi oo, naa diha. Ay murag diha man siguro ni nako. Di magpugaw kay ako mo. Ay ikaw diha ka. Asa ni nako nakuan na okay. Ay murag diha ni. Diha ni oh, napagay to isa nga kuan nga kauban ingani. Nindot bisa. Uy, salamat ha. Salamat sa discount. Ang bata, naka-discount ko guys. Bahalag magkayab-kayab siya kay ana, kay ngano, naka-short pan man sad ko. Short pan. So karon, thank you so much sa inyong tanan daghan jud kay salamat no. Ako nang nakuha jud ang
akong gi-purchase dito sa Palawan. To apay tulo dito guys, kulang. Tay pila kilo na madam? 20 din mo. Ha? 20. Unya na lang siguro ko kay agato pa man ko sa Talisayan. Okay, nakita mo. Oh, agato pa ko sa Talisayan. Hi Dams! Nihapit ko diri guys sa ilahan ni Kagawad Padelio sa King Sabaw kay murag something gutom naman. Unsa na di oras madam? Alas 2 na? Alas 2 na. Pagkawin pa niyo ito. Late kanunay akong panyo ito. Isa lang ka rice. Na ay, free nga sabaw. Free nga sabaw. Sabaw na lang ako. Bitaw char lang ha. Dayon apili din ko daning kuan. Bicol Express. Kana lang. Dayon sabaw dayon. Oh, ayos na. Manaon pa guys. Late na nga itong paniugto na sad. Bicol Express, dayon, sabaw. Ay. Hala, salamat. Salamat. Init-init, gila ay sigit. Kaya guys, kaunta. Okay. Ban. Init. Hindi mo kayo init. Hindi ara. Kaunta madams. Ako saning isulod sa kuan, bag kay basig mawanin ni siya, malabay na hinon ni nato. Yaga. Impas na hinuon. Guys, kaunta di ay mainit na sabaw with atong sudan Bicol Express. Di ara kanon. Akong nabantayan dadto miagi nagkaon kog ingon ani, naglain ang akong diri tiil. So ato na pud sulayan karon kay ang kani siya naamay kaning sitaw. So atong sulayan ug maglain pa ba akong tikod. Maglain ang tikod bitaw kaon na ta guys. Guys, kaon. Ngaon ta ninyo. Oh. Ang dito sa Mapua Dam, lahi ang kuan, linya. Dito sa Talisayan ang amo linya. Way kuryente, brown out. Guys, human ako kaon karon magpalita sa kamutikyo. Kamutikyo. Turon nga saging. Sa pila gani isa madam? Kuan ng kabuok dam 5. Ilain lang ang duha. Kay murag ako na ang duha. Kana bitong bago pa taho magkaon lami dayon kaon-kaon da. Agud diha kita agka tambok og maayo. Moadto ko karon sa Talisayan and thank you so much to Ate Joris and Kuya Inting sa inyong i-share nga blessing para kay Friendship Kapitan. Ila tarandam. 35. Dili, paingon ko sa Talisayan. Talisayan ka? Ay sakay kuya, kadot lang niya ha. Oh, na ako'y saging gipalit. Nya kay Sa bubong mo ba? oh, salamat dam. Ihatag ko nini Friendship Kapitan ang kuan tulo. Tuwa siya karon sa kuan nag-duty hospital. May gani kay wala siya ma-end contract. Talisayan kuya sa hospital. Madam. Nya, kaon ta dani. Kaon tag kuan niya. Saging nga makahami sa abing. Tinuod ba kana? Oh, ato ko dito kay nay nagpadala sa iya ha. Nya
Nya ako po dahil ihatod. Kaunta. Nadidahan kay pasayro diya sa kwan? Bantalan? Oo. Bagyo manggod. Murag ugma man siguro ni ang bagyo magkuhan, di ba? Pero kusog ang hangin. Diyan ako diri sa hospital atong adtuon si Kapitan. My friendship Kapitan kong di abaka siya diri karon nag duty. Kay wala man siya dana sa iyahang lamisa. Ay naa di ay jud ka. Hello. Good afternoon. Kapitan. Derang yang saging. Hi, madam. May hapon. Sige, tanaw nun sa imong vlog, dala follower ko. Salamat kaayo. Kigatan follow ka sa mo ako na. mga Sa imong mga Gani. bago. Itong pagpipigyan sa atong vlog. saging, makahami sa aping, daw makautog sa ay! Char. Atay ko no. Ginoo ko. Uy, salamat madam kay gatanaw sa gidi ay kasako Ha? Amo kay gikan dami. Bukid pa. Kanag saging. Dato gipahit na ko dito sa katong balingwan, bitaw katong atbang, bitaw sa kuan, nay prutasan. Dito ka. Kan madam. Kamu gapon kanan. Kani si kuan gyapon ni camera. Kamera. Og sa dihang nadagit nako ang akong friendship nga kapitan, paingon ni karon sa ilaha. Kay na ako ihatag nga grasya. Daghan kayong salamat Ate Juris and Kuya Inting sa inyong gihatag sa amua. Salamat jud kaayo. Ryan! Hoy na pa sobra dito? Tarong ba? Humba lang ako de. Wanay humba, lechon. Lechon. Litson sila. Wata ka pamista ila Mark din. Bitaw guys, thank you so much kaayo. Kay naa na pod blessing nga gihatag ni Ate Joy and ni Kuya Inting from Sweden. Murag Sweden man siguro ni sila. Oh, followers ni kaayo siya mang. Dugay na ni sila gatanawan sa video. Daghan kaayong salamat jud Ate and Kuya Inting sa inyong mga blessing. Nya karon paingon nami diri sa ilaha. Salamat. 17 sa inyong i-share sa ako sa among pamilya. Oh. Ako nagyapon nagikatabang sa amin. Oh, nag-duty ni siya pero nag-excuse me dito ka jud kay para ako mahatag sa yaha. Ayun naman sa bala. Guys, di ana ko diri sa ilahang mansion. So karon ato nang ihatag ang akong ihatag sa iyaha. Wala, thank you so much kaayo Ate Joris sa imong blessing. Mang gani ka man. Salamat kayo. Gani ka. Ano yung bangko? Ikuha sa mga bulingon dana. Ay, mga bulingon. O karon ako nang ihatag ang para sa imuha. Wow. Dagan kayong salamat Ate Joris and Kuya Inting sa inyong mga blessing nga gihatag sa ako. So karon ako nang ihatag. Wow. Surprise. Bitaw Baby guys. pagwapa lugar. Mao ni ang akong gigamit nga sunscreen kay ang akong promote nga kuan kay wala may sunscreen sila niya. Okay naman daw kuno nga pwede ko mo gamit og lain sunscreen. So karon ako na jud ihatag sa iyaha. Actually guys, si Ate Joris nagpadala siya og 5,000.
Wow. Kanihali ni siya sa baboy. Oh, binapil. Ang binapil. 2, 3, 4. Aw. Mas kaya ko binapil niya. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. So karon akong ihatag ang para sa iyahan ni friendship. Di ara para sa imo ha. Isa, Wow. duha, tulo, upat, lima, Dagan ka buhok. unom, pito, walo. Mm. 4,000 ang para sa iya ha. Thank you so much. Salamat kayo, ma'am, sir, sa inyong gihatag sa amin. Oh. Ako na ganing tabang sa amin. Yes, thank you so much. And kani, gihatag ni Ate Joris para palit sa bahog ni Daniela Putot og ni Piolo daw ni Mio. Agoy, Para sa bahog nila. At least na ipambaho. Yes. Thank you so much Ate Joris and Kuya Inting. Salamat. Ako nang nahatag sa iyaha. Dako na kaayo ning tabang sa iyaha. Mao nang pasalamat ko sa inyong tanan. Sa tanan-tanan mga nag-share sa akong video. Thank you so much. Manginaot ko nga i-share pa ninyo ang akong vlog. Ug daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan. Ate Joris, Kuya Inting, thank you sa blessing nga inyong Salamat sa gihatag. ma'am, sir, sa imong blessing sa amo. Manginato ko kato ako mga pamilya, i-share na yung inyong blessing sa ato. Kay kung dili ko tungod ni Mayamea, dili ko siguro mahinanay basin na pa dagan sa magsilos. Di man siya nga ingon nga magsilos kay ngano. Makita man gud kung unsa ang imuhang sitwasyon. Oh. Nya. Salamat. Naman po'y masubra pa ka luoy kaayo ang kahimtang, di ba? Yes. Nya sa ako nakita diri man gud sa iyaha. Dugay na ko nga gusto agtabang dani sa iyaha. Dato pang mga niagi kato nag-anak ko diri. Mag 1 year po sa ay. Pista. Oh, mag 1 year no. Nya gusto sad ko nga mutabang sa iyahan. Nya mo lagi na nga nauna-una nako agkuan, nauna-una nako ang katong mga problema nako sa kuan. Yun na bukid. yung problema sa. Oh, nya nag-invest man lagi ko naapod sad ko gikuha mang. Saan diyan? Di ara. Ako di siya gikuha. Halin sa baboy. Sing. Ako di printer dito sa inyo. Ah, Hindi printer dito sa inyo. pag abog lima to kabuk ako na prinda dito nya kaning duha mi akong gikuha. Mura na sa si katong Pares. Lagi ka mga burluloy na. Ah, magkwatag burluloy. Pwede gani maghimo tag alambre, daw kanang kadina ibutang Malang sa uy. walang nabuang Mayaman lagi sa Mayamiyo. Bitaw guys, sa tinuod lang daghan jud kaayo ang nanginahanglan og tabang. Tirod na. Oh, daghan kaayo nanginahanglan og tabang. Kung mag-asawa na sila. Kung mag-asawa sila, Okay. pa sila sa Send gawas. yung blessing sa amo gi-share. Mm. Dako ikay nagkatabang sa amo sa pagkakaroon. Labi na hangtod karon wala pa gud among kuan nawadan. Nanangtang na sa damong ospital og mga tao. May ganay ka wala ko natangtang. Gani, luoy sad kaayo baya kung matangtang. Matangtang gid ko mawala ko sa akong trabaho. Wala ko kabaloon sa una ko buhi akong asawa. Oh, gani. Labi na inani siya karon yang kahimtang. Mm. Lisod maglisod ko kay ultimo ganay ganay mga mangayo ta o mamrinda ta sa tong gamit walay mo dawat. Kay kung pwede pa lang lagi madawat ako asawa iprinda. Iprinda na nimo. Oh, pero lokaton ginako pero Ah. sige lang giagi ko lang nag joke pero ang realidad sa akong kinabuhi nasayod po si Mama Mia sa among kahimtang. Dagan tao nakabalo sa among kahimtang. Pero gusto man siguro nila mo mutabang pero hangtod lang sa kaluoy. Kay lisod po na ako wala sa kumangayo pero kung dunay tabang o ihatag sa akong asawa dawaton binako na kay nanginahanglan gid mi sa tinuod lang. Kay dili sayo ni among kahimtang labi na akong kahimtang ako Ginoo magayon ko sa galingon hangtod kano sa ako pagantos. Nadugangan pud sad lagi nga tulo ka buwan na wala pay sweldo. Namo na nga gibati gyud niya karon ang kuan Grabe kapitos. kapitos. Salamat lang sa Ginoo nga wala ko giapil sa pagbawas ka mga 20 ka buok ang gibawas karon sa empleyado. Grabe Sa no, 20 ospital. ka buok da. Kaya ako gid unta dai mang Apil ka. apilon ko.
ang ilang tao sa dagan ako na nagdupaw dito nga. Ayaw kay luoy ka na si kapitan. Yang anak ko ay asawa na kabalo ba yung mga giatiman pa na niya. Ang gusto ko nun nga gi-advisean siya nga iulay day ko nun na nako ako asawa. Sayon raman bahin sa iuli ha, sayon ra nato litukon ang iuli. Pero sa iyahang sitwasyon nagkinahanglan jud na pag-atiman. Kaysa yun magatiman. Sa tinood lang, mamayin ko sa kugulingon. Wala mo ko'y problema kung wala ko trabaho. Ang akong gilang tao, 15 mag-atimen sa iya. Gani, gusto gana ako ihuli po tunta silang pamilya, kay lisod po lagi. Pero giantos lang gud na ako, hangtod makaya na ako. Salamat lang po ko, kay wala ko naapil sa pagkatangtang. Napagyan ko nagpadayon, pero himo napagid ko no batch nga pang tangtangon pa lang gihapon kay sa laon gid ko no ba kasi ang ngayan kon sa dili pero ako wala ko okay ko wala ko komentaryo ana sa ila pero kung ang ngayan lang gyud dapat lang pod pero kung lagtawan pod nila ang sitwasyon sa katao kung bulakbol po siguro ko nagtrabaho siguro di mo yung kang dili ko pero kung unsa ilang pagbuot, dawatan ko man san. Kana raman, kung di mo maglantaw sa ako, lantawa ang sitwasyon ako. Daw bahin pud sad sa trabaho dili man sad kaingon nga tusik-tusik ra ka sa trabaho. When it comes to trabaho lang. Muna hindi ko sabi ko ganang magtabi-tabi, chismis. Kay trabaho, focus ko trabaho. Kay para pud nga makita pud sa akong among mga head nga nagtrabaho lang ko bisag ginagmay nga trabaho pero at least tuloy-tuloy. Labi na karon kay maglisod mi sa among OPD record kay duha na lang mi. Nabilin naman ang labad ako ulo pero gingon ako kayano na ako kay gigna sabi ako nga kinahanglan na tun-an nimo ang tanang trabaho. Kay bago pa man lang na pila pa ko ka bulan mag 2 months pa ko diha gi-assign sa OPD record. Manang naningkamot ko, labad man akong ulo, dakan makuhunaw-naon, pero naningkamot ka, gusto na ko, himo na ka akong trabaho, kutob sa akong makaya. Kaya di sa ko mo magpakatuo sa akong galingon, sa dili ka mao, magpatotoo. Basta ako, kung si guide sa ako, trabaho na ko, dili ko mo surrender og trabaho unless basta kaya ko pala. Manamo sitwasyon diya, pero lang, ampo lang yapon sa Ginoo kang Ginoo may nakabalo sa tanan kung unsay mga dagan sa atong kinabuhi. Mao nang sa karon nga gihatag ninyo ati Joris Kuya Inting, salamat kaayo. Salamat kayo Ma'am Sera. Kay dako na kay ning tabang sa iyaha. Thank you. Diri ra tataman. Og diri ra siguro mitaman guys, daghan kaayong salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa ako sakay Friendship Kapitan. Salamat. Thank you so much sa inyong tanan. O diri ra taman guys. Si Ate Chuna nagtanaw-tanaw sa TV. Minaw lang na siya kay makadungog siya pero dili maka-istorya. Makadungog siya pero dili siya maka-istorya. Maunang tuloy ang laban. Tuloy lang. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Salamat. Tanan problema na ay solusyon. Og diri rami taman guys. Daghan salamat sa inyong tanan. Bye. Happy